Sa padayong tinguha ning lalawigan sa Agusan del Sur, matabangan nga mapalambo ang panginabuhian sa mga Agusanon. Ang Bakas Program kon Baka alang sa kauswagan sa Agusan del Sur dahimong usa sa taytayan nga mapauswag ni Governor Edimong Plaza ang kalidad sa panginabuhi sa mga yanong mag-uuma. Sukad sa tuig 2006, 17 ka cattle raisers na ang napialan ug tag napulog usa ka baka nga gibuhi sa ilang tagsa-tagsa ka 10 hektaryas nga luna nga ilang gipanag-iyahan. Gawas nga sila nagatikad sa ilang uma, nainganyo usab sila sa pagpamuhi og mga baka pinaagi sa Bakas Program sa Agusan del Sur. Usa sa Ginoong Remigio Buyet Santuya, madasigong recipient sa Bakas sa Barangay Los Arcos, Prosperidad. Ako gid akong pasalamat aning mga Bakas Program ni Gobernador Adolfo Edward Plaza. Sa usa ka baka paghangi ang yung galing nagtag 20,000 ana dako gid patabang sa mga anak estudyante. Dako gid katabang ani sa pamilya ginako. Tungod nakita ni Governor Plaza ang kasibot sa mga mag-uuma nga moalima og mga baka, natukod ang 200 hektaryas nga Provincial Livestock Farm sa Sitio Taon Naga, Barangay Magsaysay, Prosperidad aron kapunduhan sa mga baka alang sa dispersal. Karon mikabat na sa 184 ka mga baka ang gipaalima sa 17 ka cattle raisers. Buot ka ba nga makaangkon og buhiong baka sa imong tugkaran? Pinaagi sa Bakas Program, matumanda ang imong pangandoy. Alang sa atong mga higala nga gusto magbuhi og baka, pinaagi sa atong baka alang sa kauswagan sa Agusan del Sur nga program, mo ni atong mga requirement. Xerox copy sa yuta nga mobalor na pulo ka hektarya nga magpamatuod nga ikaw ang tagiya sa yuta, or kung dili ikaw ang tagiya, aduna tay SPA o Special Power of Attorney nga ilukip para pag-otorisar sa imo nga imo nang gamiton ng yuta para sa pagpamuhi sa baka. Ikaduha, adunay mga sertifikasyon gikan sa barangay nga pagmatuod nga kanang yuta or ikaw mismo lumulupyo sa maong barangay, og sertifikasyon gikan sa atong municipal agriculturist nga pagmatuod nga gusto nimo magbuhi og baka. Ilukip pod nato ang sketch map sa atong yuta para sa pag-evaluate unya sa atong mga technician sa probinsya para matudan nila og matanaw nila ang yuta kung mopasar ang maong yuta. Pagigalayon karon sa Provincial Veterinary Office ning probinsya. Bakas, padayon nga giasdang alang sa imong pag-asinso, Agusanon.